Patay ang usa ka van driver ug usa ka lalaking pasahero samtang samdan ang usa ka babaeng pasahero human gipamusil sa laing pasahero nga lalaki sa Talisayan, Misamis Oriental. Kapulisan padayon ang pag-imbestiga sa maong insidente. Ano ang report ni Cyril Chavez? Nagbuyod og naligo silang kaugalingong dugo. Ingon ani na lamang naabdan sa Talisayan PNP ang duha ka mga lalaking biktima sa pagpamusil sa usa ka pampasaherong van sa Purok 2, Barangay Mandahilag, Talisayan, Misamis Oriental. Ang krimen nahitabo pasado alas 12 sa tungang gabi adlong Domingo. Matod sa PNP, pasado 1:40 na sa kadlawon na abot kanila ang impormasyon. Pagresponde nila sa lugar, mga patayng lawas nga adunay pinusilan ang ilang naabtan. Patay ang lalaking van driver, lakip na usa ka lalaking pasahero. Samtang samdan ang usa ka babaeng pasahero nga gidala sa ospital. Ang maong van adunay biyaheng Cagayan de Oro City padulong Hingoog City sa Misamis Oriental. Naigo kini siya sa iyahang dughan nga bahin ang katopong isa nga pasahero nga naglingkod sa likod nga portion sa van is nakahiagom gyapon og usa ka kaning tamad pinusilan sa iyahang dugan gyapon. Base sa saysay sa duha ka mga saksi sa hitabo, ang sospek sa pagpamusil o sa sab ka pasahero nga naglingkod tupad sa van driver ug una kini minaog. Kalit niyang gipamusil ang driver, lakip na ang duha ka pasahero nga lalaki ug babae. Di pa sab maklaro sa kapulisan kung hold up ba ang nahitabo nga misangpot sa pagpamusil o kung aduna bay daang bikil ang mga biktima ngadto sa sospek. Mga witness nagtuo sila nga posibilidad nga magkaila lamang kini sila sa maong suspetsado kay naado naman pud sila'y nadunggan nga ang term nga ginagamit sa pagtawag sa maong suspetsado nga to sa driver sa maong van is angkol. Karon, padayon ang pagsubay sa PNP sa mga posibleng CCTV footages nga ilang makuha dool sa nahitabuan sa krimen. Aron sa pag-ila sa sospek, padayon sab ang panawagan sa otoridad sa katawhan, labi na sa mga posibleng nakaila sa sospek nga mihimo sa krimen. Ang maong individual no naadaw ko kini siya sa pangidaron nga 30 kapin. Usa kini ka lalaki adunay medium build, mga 5'4" ang iyang height, and during the incident nagsuot kini siya og dark nga shorts ug black nga jacket. Cyril Chavez, One Mindanao